Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Personal nga nagsumite sa iyang counter affidavit sa Department of Justice si former Senator Bong Revilla kalabot sa reklamong graft nga adunay kalabutan sa Bulacan Flood Control Project. Mitunol usab si Revilla og mga ebidensya nga iyang giingong magpamatuod nga dili tinuod ang mga alegasyon batok kaniya. Wala na siya mitubag sa media human sa pagpasa sa mga dokumento. Nailakip ang kanhing senador sa giingong anomalya human siyang gihinganlan ni former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nga miingon nga naghatod siya og 125 million pesos nga kickback sa balay ni Revilla. Kipasiugda sa kampo sa kanhing senador nga bakak lamang ang mga pasangil ug wala kini basihanan. Kinsa na mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.